Good morning to everyone. This is Violeta Pulido. Welcome to my YouTube channel, guys. So my title of episode karon, guys, is about the two wolves of our mind and two goats of our attitude. So naay duha ka mga wolves, guys, nga naa sa atong nahuna, guys. Ang isa mao ang negative nga pangunahuna ug ang isa, guys, nga naa sa atong nahuna, guys, sa atong mind is positive, guys. O ikaduha, guys, ang duha ka kanding nga mga kinaiya nga ana sa tuwa, guys, ang kanding ug ang karnero. So una, guys, ang atong iskutan mahitungod ang ato ang positive thinking nag-represent sa wolf, guys, nga naatay duha ka mga wolf dinhi sa tuang unahuna, guys, nga kini negative, guys, nga kanunay kini maghatag ka nato og dili maayo nga mga kalampusan nga angay nato buhaton sa matag adlaw nato sa ato ang desisyon sa atong kinabuhi. Og kini ikaduha, guys, gitawag kini og positive nga kung maminaw ta dinhi nga positive nga naa sa tanhuna, guys, nga nag-represent sa wolf, guys, nga nagira ni silang duha dinhi sa atong nahuna, guys. So guys, kung ang positive na ato ang paminawon, guys, sa ato ang matag decision sa atong kinabuhi, guys, ug kini mosulta kini sa ato ang